Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan ug malipayong adlaw ang igpapahulay. Ang atong hilisgutan karong Agosto 2, giuluhan og magmadasigon alang sa maayong mga binuhatan. Ang atong teksto makita sa Tito 2:14 nga mihatag sa iyang kaugalingon alang kanato aron sa paglukat kanato gikan sa tanang pagkadautan ug sa pagputli alang sa iyang kaugalingon sa usa ka katawhan nga mahimong iya gayud nga mga masibuton sa maayong binuhatan. Kapaglaom, ang mga manununod ni Kristo gitubos alang sa pagserbisyo. Ang atong Ginoo nagatudlo nga ang tinuod nga katuyuan sa kinabuhi maong ministeryo. Si Kristo mismo usa ka magbubuhat ug alang sa tanan niya nga mga manununod, iyang gihatag ang balaod sa pagserbisyo. Serbisyo ngadto sa Dios ug ngadto sa isig katawo. Dinhi si Kristo nagapresentar sa kalibutan sa usa ka mas taas nga pagsabot sa kinabuhi labaw kaysa ilang nahibalwan. Pinaagi sa pagkinabuhi aron sa pagministeryo ngadto sa uban ang tawo mahimong makigdugtong uban kang Kristo. Ang balaod sa pagserbisyo mao'y mahimong nakapabugkos kanato ngadto sa Dios ug ngadto sa atong isig katawo. Alang sa iyang mga sulugoon, si Kristo nagapasalig sa iyang mga maayo, mga butang nga mahimong magamit alang kaniya. Iyang ginhatag ngadto sa matag tawo ang iyang buluhaton. Ang matag usa adunay luna diha sa walay katapusan nga plano alang sa langit. Ang matag usa angay nga magabuhat uban kang Kristo alang sa pagluwas sa mga kalag. Sigurado ang dapit giandam alang kanato dito sa langit nun nga mansion, ingon man usab ang pinasahi nga dapit dinhi sa yuta, diin kita magabuhat alang sa Dios. Sa og alang ni adtong mamahimong magbubuhat uban sa Dios, gikinahanglan maningkamot alang sa kahingpit sa matagbahin sa lawas ug sa kalidad sa panghuna-huna. Ang tinuod nga edukasyon maong pagpangandam sa lawas nun sa panghuna-huna ug sa moral nga mga kusog alang sa pagbuhat sa adlaw-adlaw nga katungdanan. Mao kini ang pagbansay sa lawas. Huna-huna ag kalag alang sa langit nun nga pagserbisyo. Kapaglaom, sa matag Kristohanon ang Ginoo nag-auhag sa pagtubo diha sa kabatid ug katakos sa matag linya sa buluhaton. Gibayaran ni Kristo ang atong suhol. Bisan ang iyang kaugalingong dugo o pag-antos aron sa pagsiguro nga kita andam sa pagserbisyo. Siya mianhi sa atong kalibutan aron sa paghatag kanato og sumbanan kun unsaon sa pagbuhat, kun unsa nga espiritu ang atong dad-on diha sa atong pagtrabaho. Siya nagahandom nga iyang mapakita kanato kun unsaon nga mapauswag ang iyang buluhaton o mahimaya ang iyang ngalan dinhi sa kalibutan. Gikurunahan uban sa dungog, uban sa pinakadako nga gugmag pagsalig. Kay gihugma gayud sa Dios ang kalibutan, nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak. Aron ang tanan nga mosalig kaniya, dili malaglag, kun dili may kinabuhing dayon. Magampo kita. Dios ug may gugmaon namo nga man sa langit. Magapan nga pangalyo po kami kanimo Ginoo. Imo kaming tabangan nga magatubo sa kabatid ug katako sa buluhaton nga imong gibutang sa among mga abaga. Hatagi kami Ginoo og usong kabaskog pinaagi sa imong espiritu nga ikaw mahimaya samtang kami nagserbisyo alang kanimo sa ngalan ni Hesus. Amen.